Pagkatapos, sa ngalan samahan, nagsanag sa Espiritu Santo, unsay pangayoon niyo sa simbahan alang ni Miguel. Bunyag. Sa inyong paghangyo nga bunyagan, si Miguel, gidawat ninyo ang katungdanan sa pagtudlo ug pag-agad niya, aron magbansag siya sa iyang gituuhan. Katungdanan niyo ang pag-atiman kaniya, aron magmatinumanon siya sa mga balaod sa Dios, sumala sa gitudlo kanato ni Kristo, pinagi sa pagigugma sa Dios o pagigugma sa abisig ka tao. Nasabot ba kini ninyo pag-ayo? Sabot na. Kamong mga mangugos, anda pa mo sa pagtabang ng mga ginikanan diha sa pagtuma nila sa katungdanan sa pagkristyano sa ninahan ug amahan. Swerte mo kay manang pasto. Yung manayong ugos na. Miguel, sa dagong kahinangog, gidawat ka na sa kristyanos nga katilingban. Sa ngalan sa maong katilingban, ingon ka na nga kang Kristo atong manunubos, pinagi sa timaan siyang krus. Kuhusan ko karon ang imong agtang o sundon usab kini sa imong ginikanan o mga mangugos. Si agtang mama, papa, yung mga Diyos. Si agtang. Sa matag pag-ampo ang itubag, iampo kami. Santa Maria, Inahan sa Diyos, San Juan nga Magbubunyag, San Isidro, San Miguel, San Jose, San Pedro, San Pablo, kamong tanang mga santo sa Dios. Maligon ta kamo diha sa gahom ni Kristo nga atong manunubos nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Mga ginikanan ug mga manghugos aniha kamo dinhi kay pabunyagan si Miguel. Pinaagi sa tubig ug sa Espiritu Santo, dawaton niya gikan sa Dios nga mao ang gugma, ang gasa sa bagong kinabuhi. Sa inyong bahin, namumahas siya sa kanunay, aron bansayon niya diha sa iyang kinabuhi ang iyang gituuhan. Katungdanan ninyo ang pagatiman kaniya, aron magmatinumanon siya sa mga balaod sa Dios. Kung ang inyong pagtuo, nag-andam na kaniyo sa pagdawat dining katungdanan, baguhon niyo karon ang mga panumpa sa iyong kaugalingong bunya. Isalikway ba ninyo ang sala aron mabuhi kamo diha sa gagawasan sa mga anak sa Dios? Isalikway ba niyo ang mapagdani sa dautan o ang pagpaulipon sa sala? Isalikway ba niyo si Satanas, amahan sa sala o prinsipe sa kagitnitan? Nagtuo ba kamo sa Dios amahan, magagagahom sa tanan, magbubuhat sa langit o sa yuta? Nagtuo ba kamo kang Hesus Kristo, yang bugtong anak, atong Ginoo nga gianak ni Maria?